Natarol sa Cafe Alicia. Atong kuyog dire si Jungjong, sir. Jungjong og si Shala. Shala. Ang Ha? plate ba so dili Shala. Shala Jane. Shala Jane. Dalaga pa ka, ma'am? No. Wala na tay chance ano yung boss. Ulit ako ba sir? Kani napatay chance ani. Pag mo open sila dire 7 AM to 7 PM. Dayon pagi ron oh. Natay entrance dire nga 50 per head. Ang bata 50 Japon. Yes, sir. 5 below, wala lang entrance, sir. Ang 5 below wala na entrance. Na yung consumable rata natay resto di sa taas. Pwede na ta ka-order sa. Oo. So Breakfast. ang best time yung maari dire maing-aron pag yun sa Yes, sir. paghapon ani ma'am. Mahayag Wala kaya. ang sa, sir. Sunset na. Sunset na po. So paghapon dire nana dito mo tan dire kon kana po sunset asa dito tapi Oo, dito sa chapel, sir. ang sunset sa may chapel. Salamat ma'am. Welcome, Sir. Tsada kayo na lugar dali guys.
guys, mo ulit na guys. Mababay na ta sa Cafe Alicia. So nice dire og sayo kay mag-fog. Guys, salamat sa naglantaw guys. Don't forget to like, share, and subscribe. Before guys, mubayad sa ta diri sa entrance. Tay utang diri. Itong bayaran atong utang diri. Napakoy utang diri. 5. Malimtan man ba? Thank you, Kasi sir. patawag nga ko nimo but kuan. Ma'am, salamat. Guys, uli na ta. Ano sa mga kuan na to sa entrance. Salamat, Thank you, boss. sir. So don't forget to like, share, and subscribe.